Gitunol na ang 3,000 pesos nga pinansyal nga tabang ngadto sa magtiayong Christine Angkaw ug Dudong Kapuyan. Kinsa nanawagan sa Sibianan sa Brigada ng SFM Davao kinitungod sa kakulang sa kwarta aron mapalubong ang ilang minatay nga kasamtangan gihaya sa Asunsyon, Davao del Norte. Kinasingkasi nga gidawa sa magtiayon ang moong hinabang nga ilang gila nga dakong tabang sa ilang gastuhan alang sa pagpalubong nga nakatakdang ipahimutang sa Hulyo 29, 2025. Ang moong kantidad gikan sa mga maluluyong mga tipaminaw sa Brigada Davao kaabag sab ang wantahanan party list nga mitabang bisan pa man sa kasubo nga gibati sa pamilya kinitungod sa pagkawala sa ilang minahal sa kinabuhi. Salamat kayo sa wantahanan brigada sa tigpaminaw. Salamat kayo ma'am, sir. Kay nagtabang ma'am sa amoang kuan karon kanang kinanan mi kwarta ma'am. Daga kay salamat isa tuwing tabang. In the heart of changing lives. Ako si Brigada Justin Rose Pabi, kauban ang wantahanan party list alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.